Mayong gabi sa tanan. Ah, atong hisgutan karon kung unsa ang kining gitawag na to nga word amen. So, unsa man ning word nga amen? Mao ni kasagaran nato nga gigamit labi na sa magpreyita, gigamit to sa ending o pag-agree sa usa ka tawo, labi na sa pagsimba o sa tanan buluhaton nga word nga amen, no? So common ni siya, pero kahibalo ko nga nakahibalo na po siguro man pero ako lang pong dugangan, no? So matod sa Merriam-Webster dictionary, ang meaning sa amen is used at the end of prayer. So mato akong gingon ganiha, then used to express agreement or approval. So buot pasabot dili lang word nga amen ang ni-agree tao ikaw, kundili napod sa Biblia nga gitawag nato yes or oo. So ato lang kwaon diri nga kini lang nga amen. Kay daghan sa Biblia pod nga ang pag-agree makita nato, no? So nag-ingon diha sa Hebrews, tanaw na to sa Hebrews ani sa meaning sa Hebrews nga ang amen from the Hebrews word meaning gitawag ni siya og surely. Naay klaro o sure nga kining nasabtan nganong ni-agree ka. Then kaduha, truly o tinuod nga nasabtan nimo ang gihatag nga mensahe o tanan nga nadungga nimo. Then kining gitawag na tog sincerely nga kuan siya kanang hupta na to brag sigurado, kasiguraduhan. Then trustworthy. So mao ni siya dapat na to nga kining hisgutan nato ron kay usahay man god, sige ta gamit og amen pero dako ni siya og impact sa ato, labi na sa atong Kristohanon. Kay gipasabot diri nga dili ka pwede mo ingon og amen kung dili jud ka kasabot. So kasagaran nato na gani uban matog pag yung amen mo mata labi sa simba ingon mo sabay la pag amen, so wala kay nasabti. So ano man yung gisgutan nato ni kay dako nig impact sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon, mga Kisunan. Then naitulo lang nako diri nga kining sa dili pa ta diha, so ako lang isulti nga ang una nga nag-mention sa kining word amen, burag naa ni diha wa ko masayo, burag naa ni sa Numbers, no? Then ang pinakalasa New Testament sa gi-mention ni siya nga last diha sa Revelation 22. Then dunay tulo kabutang sa paggamit sa amen, no? Ning ako lang siyang gihimuan. Una is ascertain, no? Kining sa Bisaya pa atong barugan o pagsiguro. Kay mo ni angay nato mahibal-an nga katunan nga importante ang word nga amen. Kay lisod kayo nga nagamit ka ani pero wala ka kasabot, no? Then unsa man ni siya nga gipasabot nato dire nga una nato nga kining tulo ka pulong nga kining una nga asenter or ascertain, no? So atong kuan og base kining diha sa Salmo nga kining tagaan nato ni siya og dako nga kahulugan nga kaya nato ni siya nga barugan o atong kuptan o atong tuhan. Kung makita nato sa Salmo 46:1 naingon diha nga ang Dios ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisan matay-og ang yuta ug matumpag ang kabukiran
ngadto sa kahidladman sa dagat. Bisan pag madahunog ang dagat o magpungasi ang mga balod o ang kabungturan matay og sa kagahom nimi. So walay kalahiina na ron sa atong sitwasyon karon. Ang point lang nako magigsunan, makaingon pa ba ka og imin sa atong panghitabo karon? So lisod kayo mga igsunan, kung wala nimo sabtan ang pulong sa Ginoo, dili na to tagaan og dakong bili ang pulong sa Ginoo. Siguro ang pagsulti nato sa imin sa sitwasyon nato karon stop how lang. So manay angay nato nga hinumduman nga atong katunan o barugan ang pulong sa Ginoo, nga kanunayon niya sama din sa gisulti sa Salmo nga ang gisgutan dire may igsunan panghitabo nga nature. So mga disaster o wanay kalahian sa nato karon, murag hadlok ng panahon, labi na sa naa po'y bag-o nga moabot nga kining gitawag nato nga gitawag nila barbarian virus. So lisod kayo mga igsunan unsa na to pag-apply ni. Then napon sa Proverbs nagingon diha nga ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-on sa turi, nga kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kagubot. Mauning mga promise sa Ginoo sa atoa nga kinahanglan nato barugan o tuuhan, no, nga importante kay ni mga igsunan labi na sa atong panahon karon. Kay murag kung wala lang po surta kaila og Ginoo, murag mo apil po ta katayog ani. Pero unsao nato iimi ni siya nga para masabtan nato kini ang pulong sa Ginoo. Then ang ikaduha, nag-ingon ni sa diha, no, nga ikaduha natong gisgutan bayan sa imin kining gitawag nato consisting. So consenting, no, sa Bisaya pa ni siya, no, pagsugot o pag-uyon. So doon na tayo mga pag-ampo mga igsunan nga kanunay nato itunol sa Ginoo, nga pwede nato ni siya hatagan po nato og aplikasyon, no, sa atong mga gipang-ampo. Kay usahay di ta kasabot, no, nga dunay mga pag-ampo nato nga niagri lang tawag imin pero layo sa atong buti pasabot o layo sa atong aksyon nga gibuhat, no. So kining pagpasabot diri sa meaning sa kining consisting pagbuot o atong gitugutan o gialaw nato ang Ginoo nga maoy magbuot sa atong kining kaugalingon. So pag-uyon nga tagaan nato ang atong kaugalingon nga ang Ginoo may maglihok o magbuot dili kita. Gialaw nato ang Ginoo nga siya mismo magbuot sa atong mga plano o tanan sa atong mga pag-ampo. Gitudloan ta sa Ginoo nga unsao nato nga ang tanan atong mga pag-ampo naa gihapon sa iyahan nagikan, no. So nag-ingon diha sa Romans 8:38 o 39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanhunan. Sa diha sa nag-ingon diha sa 39, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom wala gayoy bisan usa nga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga sa man siya gikan sa higugma sa Dios na pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. To bot pasabot may gisunan nga kung ang Ginoo tugta nato nga siya ang mulihok ug mokontrol sa atong kaugalingon, mao ni mahitabo, no, nga tanan walay makakuha sa walay makailog kanato o sigurado kita nga ang atong kaluwasan, ang atong proteksyon, ang atong secure sa atong kinabuhi siya gayud ang
nagkupot nini. So mao na mga kisunan magipasabot diha sa ikaduha nato nga consisting nga ang pag uyon o pagtugot ngadto sa atong tanang gibuhat nga ang Ginoo may magkontrol sa atoa, no? Kung gusto ka nga ang Ginoo nay buhaton sa atong kinabuhi, moingon ta nga amen, no? Kinahanglan sabto na to nga tanan na to nga gibuhat nga kinahanglan nga gihimay-himay na nimo nga nasabtan. Kay kung moingon ka Ginoo, ikaw ang magbuot, magkontrol sa atong kinabuhi, pero lahi ang imong aksyon, sulisod mga kaigsunan. No, wa ka kasabot ni agri ka ug unsay niimin ka pero wa ka kasabot. Then ikatulo, ingon diha, kining gitawag nato petition mo ni pinaka-common nato labi na sa atong prayer meeting. Pinaka-common ni nato nga halos tanan mo ni sa physical nato ni sila mga igsunan o atong lawas yung mga paninghanlan. Usa po diyan na ang mga espirituhanon. Gani daghan kay ni siya, no, makita nato diya sa kining una, deliverance from trouble sa James 5:13, healing sa James gihapon na nato makita. Then sa peace with others, no, sa Proverbs 16:7, then peace in spite of kining anxieties in life. So mani kasagaran nato sa Philippians na sa nato sa makita, then sa salvation sa Ephesians gihapon, wisdom, children sa Psalms ni siya, then sa kining perfect partner, no, sa Proverbs nato ni sa makita. Mani adlaw-adlaw to nga kadaghanan nga giampo ron sa mga kadaghanan nga dili lang pud nato nga mga magtotoo kung sa uban usab nga mga kasimbanan. Then kining gitawag nato a good home, to manay nga magusto ta nga mahapsay ang atong kahimtang, ang atong puloy-anan, hapsay o klaro, no? Mga saad na no mga igsunan nga may una pud nato gi kabot gihapon kini mga pag-ampo. Then to enjoy the Lord's kining providence and blessings, makidihan ni sa Proverbs gihapon makita nato sa 10:22, then sa 1 Timothy 6:17 ug sa Acts 4:17, no? Ingon po diya sa ability to produce wealth. So naagi hapon ni nato nagampo gihapon tani mga igsunan. So nganong usa may kalabutan ani mga igsunan, no, nga kini may atong gisgutan gamay ra ni siya pero kini dapat nato sabton, nga dili lang ta nga ang usa ka butang nga muuyon ta moagri ta nga wa ta kasabot. So mo ni hinay-hinayon nato nga itagamtam sa atong kagalingon nga ipadayon nato ibutang sa atong hunahuna nga kini mong butang nga dili sayon nga mosulti ta amen ug moagri ta kung wala ta kasabot, no? So hopefully mga kaigsunan nga kini hinay-hinay ni nato nga i-aplikar sa atong kaugalingon sa simpleng butang. Then nag-ingon dire nga ang pagsulti og amen dili lang sa pag-end sa atong mga pag-ampo tinuod kana, kundili surely mga igsunan, sure ka nga nasabtan nato unsa atong hisgutan nga niagri ka og amen. Sure nga nasabtan nimo kung unsa ang tanan nga gisgutan bahin ini labi na sa atong mga pag-ampo. Then ikaduha naghisgot ni sa diha og kining truly, no, manang dili jud ta pwede matulog labi na panahon sa Domingo sa pagwali kay ma-miss nimo ang pulong di mo sabtan mo ingon lang kag amen, lisod kayo mga kaigsunan. Then kining certainly, so sa gikaingon ko na ganiha nga ato siguraduon nga nasabtan nato before ta moingon og amen. Kupta nato labi na ang pagtuo nga gihatag nato sa Ginoo sa iyang mga saad. Then trustworthy, so gisgutan nato ganiha nga sabton gyapon ni nato nga before ta moingon amen nasabtan nato ni siya nga angay ba
angay ba na ko nintuhan, angay ba ko musalig ani sa pulong sa Ginoo dili. No, man ni pinakanindot magisunan, no? Kay ngano man kay dunay dakong epekto sa atong kinabuhi ang pag-agree o disagree sa atong mga pag-ampo. No, burarag gi limbungan ang atong kaugalingon. Kung dili na to mabantay magisunan, maanad daan ni burag bakikaw kayo nga ang Ginoo okay ra siguro ni siya buhaton nato ni siya sa tao burag madala-dalar pero ang Ginoo ani o permanente ho nato nga ingini burag lisod kayo mga igsunan, no? So naigiingon dire nga panultihon nga you should never say amen to anything that you are not certain about or are not in complete agreement with, because to do so is to be speaking, gitawag na to hypocrisy, no? So tinuod na mga igsunan, no? Kay bisag ako maabot na sa akong kinabuhi nga amen ana na lang niya nasa tong nahuna nga ang amen dugaya na mahuman ay pinaka-end na lang siya ba nga atong atong kining gipaabot para mahuman ang tanan, pero naadi ang pinakadako kayo magsunan nga desisyon nimo sa atong mga pag-ampo o pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo sa tanan nato nga desisyon sa atong kinabuhi isip po sa Kristiyanon, no? So ako lang ni Bisayo no naingon diha dili ka kinahanglan mag-ingon og amen sa bisan unsang butang nga dili ka sigurado o wala ka sa kumpleto nga kauyunan tungod kay ang pagbuhat niini mao ang pagsulti nga nagpakaron ingnon ta. So hopefully may igsunan nga gamay ra ni siya pero kining lisod nato ni siyang buhaton nga tagamtamo nato ang tanang matampulo nga gibuhat sa Ginoo ato mabasa tagamtamo nato usa ta mo agree og amen ngadto sa Ginoo. So maora ni mga igsunan, salamat og maayong gabi og Happy New Year kanatong tanan.